kanatong tanan. Ang balaang kasulatan, wala nagsaad, na ang mga Kristohanon, dili mo ang iyong mga kasakit ng kalibutan. Kita makatagamtam, o mga pag-angtos, o mga problema, apan taliwala ni ining tanan, ang Diyos nagsugo na magpalipayon kita sa kanunay, tungod kay siya ang Diyos, ang nagsaad kanato, na dili taniya taligdan, hindi pagkabiyaan. Siya ang Diyos nga walay pagkabali. Gamhanan, ug labaw sa tanan, nahigugma kanato. Unsa man kadako ang akong mga pag-antos, dili kini makatubong sa pagkaanindot sa saad sa Diyos nga ni kanato. Karugtak na sa kagabhion, ang Parkway Missionary Baptist Church maghatod kaninyo sa usa ka drama nga magpasabot kanato nga wala gayoy bisan usa ka rason nga dili nato simpahon ng Diyos. Ang kunod ni mga drama bunga sa mga nasayran nga kamatuoran. Pinaagi sa research, mahitungod sa kahintang sa mga Kristohanon na naa sa mga dapit diin ang panggamhanan supak sa pagtuo ng Jesus ng Diyos. Pinaagi sa mga pag-ampo, drama na mugna. Pinaagi sa usang mula-mula, supay sa balaang kasulatan. Sa dili pa na musungdan kini mga drama, mga ako usa kami og dispensa o kung ano na may mga pangalan nga nagkapareho sa drama. Dili wala gituyo, kundi isulang maalaman. Mga kaigsuunan, ang uluhan sa atong drama karungtak na sa kagabhion, magkinaon sa man ang kinabuhi, simbaon ko ikaw, O Diyos ko.